hello guys. May yung bunta guys. Pagkakaroon guys, nangita ko ani og paon. Nigawas ko guys, diar ko sa karsada kay mangata kog paon. Kay wa may kitag paon diri sa baybay guys, naagi ko no sa karsada. Ang mga maligi og paon ani guys na ana ning deplen sa karsada sa mga kalikalye. Kay nabungkag mang ilahang agpagpaninda sa sud sa merkado kay wa pa man maayo. Mo na nga nangita ko ani guys sa gawas. Nakalabay ko ning maong building guys. Wa ko kay ba kung unsa ni paabangan ba ni or ani ka ni. Gwapo man pagkahimo guys, murag sa pagtuo paabangan ni guys. Paspas kayang pagtrabaho ani guys, di pa manidugay na skeleton karong kompleto na. Niabot ko aring parking sa mga bao-bao guys, pagpangita og paon. Og nasangit pero kung tinanawan ani guys, basta lagi buwak mao manaho ang gusto. Mga ni mangitag paon guys, gasindahan pog video, datanan. Sa tanto na kong lakaw-lakaw ani guys, nakasipat yung ko og purok. Purok baka to ni or unsa ni, basta kay lami kay tan-aw na ilahang kuan guys. Ang ilahabang kamalig nindot pa kayo pagkabuhata. Tanaw ko ani guys, jamon puy tao di nangudak lamang po ko ani guys or nag-video. Kutsarita guys, taglag sa unra mubuwak man di ini. Dito sa probinsya guys, murag timbunga og tambis. Daghang kay tambis nakita nako guys, pero dabong pa. Kay kung hinog pa ni, atong paliton magwang sa pangadyo. Galing kay hilaw pa. Moy nakabitad og nakas probinsya guys, kay naay daghang tambis. Nadahang prutas yung makita sa palibot. Muna gingon ako ninyo guys nga purok. Nindot kayong pagkabuhat ang iyang mga lingkuranan ani guys. Lundon tabla. Og dagko po kay ilahang mga tanaman sa suod, di matakasod kay sirado man. Puro tabla guys, murag pinatuyo jud ning pagabuhata sa istambayanan. Wa ko kay buan ni purok ba ni guys or unsa.
or private ba na basta kay sirado di ka kasud sa una-una og purok na dagha mga papel-papel sa kilid gipang display wa jam mo pod basin no istambayanan ni guys private places kani pero ni dai kus mga tanom ani sa sud guys kay arang dagkuan na. Hapsay kaya ang pagkaarin sa mga tanaman guys. Nangawat yung kuha ni video guys, bisag wa ko'y nakitang tao. Sa gikayon ko na sa unahan guys, niday ko siyang tanom. So ako lamang gipaungong akong kamera diha sa sud. Kining pagpangita na kog paon guys, daghanig tunom. Ano gud man po kaadyo og dili ko mo hatag og mukuha og mga view kay puslang nga nian ako ani. Kay muslang po nang higayon guys, kay tag sarap po ko makalakaw-lakaw. Akong gikuhaan og mga pictures ang maong dapit. Awal ko da mga guys, niabot na di ko sa DLCH hospital. Katong gi-admitan ni Daytiri. Kumusta na ka si Daytiri karon? Naunsa na ka no? Wa naman mi kaayo contact. Diha mi sa second floor guys na nag-standby. One night rin noon po to siya. Pero yan ang gabi na ako dyan bantay niya guys. Kaya niuli man si Ma'am Flor, kay si Ma'am Amy, di man pod mahimo nga bidyaan, kay mahadlok man. Utong ako ilang gipamalihog guys, pagbantay ni Inday Tiri. Wa ko dam ha guys, niabot ko anes tanto ng view, kay di man ta mag-speak lagi og asa ta dapit, basta makita lang tag view. Ni ani pong tanom guys nga admire po ko ani. Sa una si kog labay-labay ni padung sa high school kay mga eskwela lagi mo mga bata. Mao lang gihapon. Blooming ang mga tanom gawas sa may buwak. Pero minti jud ang iyahang mga punuan. Blooming kay guys, wa jud ni inyo nga nangal unsa ana hapay o unsa pa. Lami kay tan-awon iyahang banda guys. Inatiman jud pag-ayo. Ambot kung sa sikreto na liani guys kay perminti ang kahapsay jud sa iyang tanom guys. Ato po makita ang katong among giadto nga dragon fruits guys, mo na extension sa pangian. Mo na extensions guys, pero ang tanawa may bunga.
na harvest na tingali. Ila Sir Eugene og si ni Ma'am Marini guys nga area mo nilang dapit guys. Nakasud jud mi anang baya guys. Dagahan mi mga vloggers nakasud ani kay nagpick man sila og dragon fruits. Aduna po siya lubi nga nugbo guys. Matud pa niya ibaligya ra ba kuno to niya og binuok. Ambot og tagpila puy buok sa lubi niyang nugbo guys. Kini si Sir og si Ma mga buutan ni nga mga tao guys. Di po ka maikog nila kay managad-tagad man. O pasensya na mo guys sa ako ang video karong adlaw sa paglingaw ninyo. O manghinaot ko guys nga saway pag lubad kanunay mo silip sa ako mga videos. Ug ako nagpasalamat kaninyo guys. Daghang kayong salamat sa inyong way puas nga pagtan-aw sa akong mga videos. Ako maingon guys. Bye-bye.